So yun, what's up, no? Meron na tayo pa ni bagong video. Dili ni Vines, dili ni Vlog. Flip top ni. Ang title na binisaya ni Flip Tops. Oh my God! Wow! So, mga to, no? Naharatong ang mga MC na to, mga flip toppers. Wow! Yun. Diri o, Picasso. So, mga to, no? Aya ta magsugod, siyempre mag-intro sa ta. Let's go! So what's up, no? Man ang intro, siyempre sugdan na nato ang flip top. Binisaya ni Vines flip top. What? So, mga to, una sa tanan, no? Shout out dahil sa mga suporta. Salamat kayo sa mga suporta, sa mga like, subscribe, share sa among video sa YouTube. Ug salamat rin sa 155 subscriber, man. Grabe, solid kayo yung suporta sa mga aso. Mga to, shout out po rin sa akong kalo, t-shirt, sa short, sa akong marpil, no? Naanak ko yung ngipon. So mga to, shoutout po rin sa akong gulit og mic. Siyempre, og shoutout po rin sa atong cameraman. So mga to, men, sugdan na nato ang flip top. Pero ayun na nato sugdan, no? Magsabat ang tanan! So mga to, ay pailala na nato itong mga MC, men. Mga MC. Seriously, what the fuck are you doing? So, sa akong wala. Sa boss, di na, wala boss, tuon na. Oh, taon na. Sige, sa akong too, magsaba para kay dumaok og ang trabong ko. Wow! So, sa akong wala, magsaba po para kay damuslo kang kumudo. Wow! So, ayan na to sugta, no? Mag-coin to sa tame. What? Patay, uwi. Okay, kamoy nakakuha sa coin to. So, papili yung tamo. Isay muna kamo o sila. Kamo. Okay. Unang banat. Siyempre, unang banat. Para sa wala. Wala na mumos. Imong naong murag ginisang ginamos. Hala na baksan. Imong naong murag basakan. Wala na butong. Imong naong murag biyasong. Hala na kahoy. Yung itlog bagong kapoy. Grabe, men. Time. Tayo na solid kayo, men. Init kayo, pero kawan ng men. Grabe, solid. So, sa akong to, banat. Biyasong. Saan man daw ni mo si Intong. Grabe, solid. Okay, nang luwa. Naong mo gibileg luwa. Bod, imong naong murag lumod. Wala anak nonoy. Yang naong gituro kag hagunoy. Grabe, time. Grabe, wa ko'y maingon. Inyong nang maragbanakon. Wow! Round 2 na ta. Sige. Ikaduha nga banat para sa wala. Unsa toy mong ingon banakon? Yang naong murag lokon. Hala na nang laya. Mong baba burag babag buaya. Solid. Unsa toy mong ingon laya? Na mo. Mong naong murag. Laya. Wala. Dere. Hala na dahon. Kalukalait ni mo si hapon. Time.
time. Grabe, solid. Inyong naong murag mga ibid. What the fuck? Wow. So, mga to. Ikaduha nga banat sa wala. Seriously, what the fuck are you doing? Ay, sa too. Uy, Jamin! Imong naong murag sin! Sige naman, murag naog lokon. Wala talaga. Ganas, imong naong nang habas. Go! Grabe, solid. Isa tayo mga anak ko, murag naog ibid. Yung naong ning kulibid. Time. Grabe ka init. Pero inyong naong murag waknit. 1, 2, round 3. Para sa wala. Banat. Wala. Tawa yung naong murag kobra. Wow! Kaya solid, men. Sa ito yung mga ingon, ganas. Imong naong nang lubas. Lubas. Imong naong, tanawa imong naong ngo, murag aliwas. Talaga. Dito sa lahat. Hala ka, hoy. Imong naong murag kalukalay si Butsoy. Grabe. Ano naman? Time. So, mo to, no? Grabe ka solid kayo sa ilang mga banat, pero ilang mga dagway murag coconut. What the fuck? Mo to. Huling banat, no? Last round. Para sa atong to. Kainit. Hawayang na, murag kabinet. Solid. Huling banat, kalukalait niya sinanat. Sabihin namin yan! Oh shit. Go! Wala. Aliwas, imong naong puno og tawas. Oh, wow! Uy, pruta. Imong naong murag lata. Time. So, grabe, init kayong mga laban, men. Init kayo ilang mga laban, pero ilang mga dagway, murag mga lakatan, durian, rambutan. Hawan, butwan. Wala kami masasabi sa kanila. Sabi, no? So, ayaw tamo Lahat boto. sila magaling. Ayan ninyo mabalaan kung kisay daog, siyempre magsabasa ng tanan! So, ang boto para sa wala og too. Siyempre, ang boto pareha 0. Karon men kay na sila yung mga sayop men. So, salamat sa suporta. I love you.